Bay. Kasi giluto na, bay. Lami ako na. Pakan ako, bay. Sabay. Lagi deh, lecet kawali. Bil sa nebe. Nakutang na lagis, kuan. Lecet bil eh. Pakan ako ba? Miyo, ano? Di, para na isang mga anak pa. Tunaw kayo. Ay, kaadyo day. Di, lagi. Lami, ano? Uy! Tao. Sige na, bay. Uy, gutom na ko. Mura ni gugma bay. Adi pangatag. You see.